kaya eh. Ay, Unsay mga ikatambag sa mga estudyante nga wa nagtarong og answer sa module? ah, ito na, sa tinood lang, naggan yung mga estudyante ron nga, jama-jama na lang ilang pag-eskwela bitaw, panagdang answer of module niya, sundog-sundog lang, pasa kung kamusta ang deadline niya, kung kamusta ang deadline, anak po po mag-answer niya, mga bitaw, dili na bitaw nila seryoso yung pag-eskwela. Ang akong matambagan nila kay dapat yun, isip estudyante karon ila yun nga seryosohon ilahang pag-eskwela karon kay no matter mo na hindi ka graduate nila pohon, no? Isa pa mingon ka nga, 75 ro may gipangayo sa gobyerno. Pero labi na katumungan ng nandoy, what if ganahan na sila gusto nag-college pohon niya, dili naman dawaton sa mga college karon kay mangita naman og walay line of 7, so magmahayra. So kung unsa ang gibuhat sa estudyante karon, mo lagi giniging nila unsay gitanom, morang po imong anihon. Kung gamay ra sila gitanom karon, gamay ra po sila ganihon. Labaw na katugwa joy gitanom, wa joy anihon. So wala nga mga estudyante skilitaron nya kinasing-kasing ang pag-answer sa module aron ka makaton. Okay, so ato nga isulti ha. Iwas ako kape. Sige, kuya eh. Salamat.